Dapat sobra bulalo gapon dolo. Oh. Lata na kayo dol. Kain dun. Iya. Miya sinugbay. Kain dul. Sakto kay pagkaluto ang kuano. Ya. Sakto kay pagkasugba. Mag-5 na. Purot dol.
Ibong. Ah. Salamat sa paglantawan ng video, Adol. Ayaw kalimutong pa-launcher. Dako na kayo nagtabang sa mga small content creator. Salamat.